Nagsugod na ang pagpabakuna sa mga empleyado sa tourism sector sa Davao City. Atong sayron ang detalye ini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara na sa 1,000 ka mga empleyado sa tourism sector sa Davao City ang gilaumang mabakunahan matag adlaw sa pag-abli sa Bakuna by the Sea karong adlaw. Nagsirado nga mga resort, hotels, limitadong flights ug uban pa. Kini ang sitwasyon diyang nagsugod ang COVID-19 pandemic kung asa usa sa pinaka-apektado ang tourism sector. Human ang sobra tuig, karong adlaw gisugda na ang pagbakuna sa tourism workers ubos sa A4 priority group nga gitawag nga Bakuna by the Sea sa usa ka beachfront hotel sa Lanang, Davao City. Unang nabakunahan ang empleyado sa usa ka hotel nga si Francis. So I decided to get my vaccine to protect myself, not just for myself but for my family, my friends, and colleagues at work, at the same time to our valued clients. Kinahanglan lang mag-register una pinaagi sa online form ang mga magbabakuna aron nga mahatagan og schedule sanglit ana alang sa 1,000 batag adlaw ang ilang gilaumang mag-cater. We are also relying on volunteers. So lahat po nang nandito yung mga health workers natin aside from CHO po, meron din po mas marami po yung volunteer health workers natin, and most of them coming from the events naman. Mas marelax ang mga vaccinees, human nga mabakunahan sila sanglit at dubangan sa dagat ang ilang pwesto sa post-vaccination stage. Anaa sa 14,000 ka mga empleyado sa tourism sector dinhi sa Davao City ang gilaumang mabakunahan sulod lang sa duha ka semana. Usa kini sa mga lakang ginahimo karon sa City Government of Davao sa planong hinay-hinay na nga pagbalik sa tourism industry sa Davao City. Sa tibuok nasod, anaa pa lang sa 7,000 tourism workers ang nabakunahan. Busa sa pagsugod sa vaccination sa Davao City, gilaumang mo triple na ang ihap niini sa sunod nga duha ka semana. Sara, sa karon ginahisgutan na sa mga otoridad ko ang vaccination card mamahimo ba nga requirement alang sa pag-abli pohon sa tourism industry alang sa mga attendees sa mga event dinhi sa Davao City gikan sa ubang lugar sa nasod. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.